mga binati ug minahal kong matalomnon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Ako manghinaot nga inyo kong tabangan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante, pagtabang sa turismo o pagtabang sa ekonomiya diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong maabtik og buotan nga Mayor Eric S. Pahulio. Ato silang tabangan aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug alang sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga dagko nga mga investor og mga negosyante. Atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Nya karong summer di nato si piaton sa pagbisita sa Matalom tourist destination atong i-explore, i-experience ug i-discover kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom. Once again, mayong hapon o happy Friday kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom. Nati og minahal kong matalomnon. Okay. Dito guys sa Matalom Matalom Municipal Plaza atong ganahan mo pa og balot. Ari lang ta sa Matalom Municipal Plaza guys. Okay. Palikon ko ha sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business. Balut. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024 guys. Today is Friday niya April 5, 2024 guys. Okay, palit na magbalot guys diri sa Matalom Municipal Plaza. Okay. Ako manghinaot nga magtinabang nga jud ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom guys. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Okay guys, palit na magbalot diri balot ganang mga pulutan ani ata mahimutang sa Matalom Municipal Plaza diri sa lungsod sa Matalom guys.